Ay, hi! Hi! Guli, hi si mama. Guli. Hey, mapiik mo ng pizza milk, hi, Dorothy! Hi! Lab sa mama. We sleep na. We sleep together. We sleep na together siya sa mama. Ito nga pang langgang eh. Langging. Wala ang pampers ni mo. Wala ang short. Is it sa imong short, be? Kung akong baby. Ang akong baby. Palonggo na ko. Nak, mag-get sa tag short ni mo. Get sa short si mama ni mo, be. Oh, knock. Baby ni mama. Mag-albi sa short, be. Albi sa short. Hi! Hey! Isipin ang baby ni mama? Isipin ang baby ni mama? Baby ni mama. Ang galing. Langgam na tamama si King. Si King man na tamama. Huy! Lagad na mama. Diyos ko. Ang galing mama dayon na. Guli mama. Mama. Lablab ni mama eh. Si King, ay lablab ni mama. Uy. Si King, ay lablab ni mama. Uy. Si King, ay lablab ni mama. Uy. Lablab ka ni mama. Si King, ay lablab ni mama. Lablab ka ni mama. Where ang short ni mo? Mapi ang short ang baby ni mama. Bismillah. Mapi ang short. Galbe sa mama. Nak. Shush. Baby na ako. Baby ni mama. Baby ni mama. Sleepy si mama na. My camera is not good. Good to manggod siya na kuan. So dapat sa up ang among camera. Pero kay wa man may kuan ay among holder nga wa man. Pagat good og short nimo nak. Gat og short nimo dito be sa tahad. Okay. Get og short ka. Don't shield ha, don't shield. No, Lord. Guli hi. Guli hi, come. Mama. Mama. Kiss yung mama, be. Kiss yung mama, be. Mama. Mama, ito. Guli mama. Mama. Guli mama. Sige na. Guli na mama. Diyos ko. Mama. Pagdali dayon. Guli mama. Nak.
Don't like egg?